So, hello guys! Welcome back again for another video. So, karon dahil kay mag-challenge tabayot, which is normal lang tabayot pero na yung mga dark turkey na may bite. Like, it's this Tagalog. Like, oh my god. Let's go, die. Like, it's this Tagalog. So, which is, no, ang atong kwan karon ato, ang mission kay makascape ta sa helicopter bayot. Like, oh my gosh. Kung makascape, bayot. Kung makascape ta, die. But I try my best to, ano daw? But I tried my best to escape. Huy, asa man ang dark dire granny. Uy, naunsa man ni granny mura manig naka-solar. Aza. Emma, like it's this Tagalog. Lamay lang dark. Ay. Ay! Nasa yung dark. Asa na ba yung dark? Yan na ba yung dark granny? Parang iba yung nakikita kong dark granny. Ano pa? Ah! Stop it, Tibet! Ang lakas ng tumakbo! Anti tabang. Kusugan ni mo mulakaw. Ay mo... Uy, naka-unsa ka, naka-ultra ka bayot. Like, is this Tagalog? Okay. Like, OMG. Normal raniti ha, pero tanawa managanday, murajog. Nailigid ang tiil. Chares. Okay. Okay guys, mag-careful tatiriday kay medyo murag na sila pagka-level up no, which is ilang rest biya kay more than 2 days. So, naka-gain sila og ansa energy. Yes. Grabe na talaga to, T. Like, is this Tagalog? So, go pag anyar sa mo, ha? Like, OMG, like, go anyar sa mo, T. Like, perfect bayot na naka-helicopter kiday. Like, OMG. Since na naman tayo helicopter kiday, like, OMG, like, ay, saan ko man na, T, uy. Padlaki, so, okay. So, diri na to na ibutang. Dira. Mana man ang mga, ay! TikTok mash up sila dahil like sa may audition. Kasi ay, Chares. Halati, ang duhati like OMG, like OMG na lang talaga. Adza halati, hala unsa man madira ma'am, like na overdose mo nakainom og kuano kanang Bitrasin. Chares. Paspasan niyo managan oy nang unsa man mo dai. Hoy, granny, pag uban mas mong bana, granny, para mabugs-bugs mo kaday. Like, na para bang over na ka sa losyang. Like, na-over kasi mong losyang, best like, na-overdose kaday. Na-overdose siya bayot, like, na para bang dalaga. Charis. Ayaw ba kay dalaga, ba na si granny? Ay, mong pagkuhan ko ni granny, guys. Ayun yung saway si granny, guys, kay dalaga, ba na tanawa. Oh, like, oh my gosh. Ay! Nag-jogging ka day or nag-unsa ka? Like, mura man kaga-jogging na para bang OMG ha? Yawa, ni natagak! Let's say. Ni natagak guys, hanger, let's say mo yung hanger, oy. Wala ko na akong spark plug. Pero, di natutukwaon guys, kay which is mag-skate man data sa helicopter, which is dilita sa boat. Diba? Tama ko. Adza, unsa, hala, uy, like, papansin ka ay, like OMG, like over ka naman na sa papansin na para bang. Like papansin ka grandpa, like OMG na lang talaga, like mapapasabi na talaga ng hashtag, like oops, like ganon, stress. Like na para bang siya yung ano natin. Hoy grandpa, wag kang over na para bang ikaw talaga para bang ikaw ang sadya sa na para bang ikaw ang aking sadya dito sa aking pagpunta. Like, na para bang, na-over ka, ti. Chares. Musaka ta, let's go, of course. Ay, wala ko na-open diri. Walay sulod. Wala may sulod. Ay! Na parang nararamdaman ko yung kaba. Nararamdaman ko yung dalawang tsaka. OMG, like granny. Ali diri day kay mag-awarlahan tabayot since na makaigamay. Kung kung ganahan ba mo sulod like walang pinipili, walang ano like OMG. Like OMG kinsay next? Asa man imong bana diri bayot? Musulod yang bana day like OMG like na para bang hindi ka talaga. Ay! Na para bang talagang ginaganon talaga niyang ang kanyang asawa. Ang asawa niyang may mababahong ay, kating, saan ko man?
Hala, like OMG, like wala gas. Gasoline. Okay, perfect. Thank you na lang ha, like diri mata mo skip. Like diri ta mo skip. Okay, safe key guys, like natay safe key. Tara, perfect. Helicopter menu. Natay helicopter menu guys, like sa pa may na diri. Murag gamit ko ni, wait lang murag sa okay, gamit. Let's go. Diba, like na over. Okay, let's go. Like murag mahagbong na po ning hanger diri. Na, thank you na lang. Salamat na lang na dai mo na ng padlock kay ay kuanday ka ng door lock. Sok-sok kasi mong kipay bayot like overdose ka grani oy. Dira day on ay lucky dira day nag-deploy kog lucky dira day. So pa may gihulat grani atuan na lang grani. Di kabalo man kunik. Di jud ka kaagwantag sa mong katol day. Di jud ka kaagwantag grani ha. Kabalo jud ko. I know you. Bayot magdulag hide and seek day na para bang. Ay hala kaswerte na lang jud. Kaswerte na lang jud ninyo bayot murag na is something na manglupad karon like murag na ay mga tigididing like is this Tagalog? Murag mapapasabi na talaga tayo ng huy like love it day na gasoline like OMG may pa diri kay na gasolina. Like may para ba na para bang may something na may gaganap ngayon na para bang may maano ngayon ha? Okay, wala sila. Harati, na over naman hindi ko na tinulak bakla. Okay, dira. Hoy, mga abnormal, alin naman mga abnormal kay mga ano diri. Granny, ikaw din ang first. First ka granny like OMG granny like OMG nagmapapasabi na lang talaga tayo ng hashtag. Diri bayot like dapat diri mo magtapok ma'am kay which is mga abnormal man magkaliwat. Nya asa man imong bana dira day. Diri ra tamaw like mag-meeting ta karon bayot sa may checka day. Nakabayad na ka. Wala pa ako kabayad kay wala pa may release sa purpose. Bayot nag-release naman ma'am. Abnormal ka ay chares. Giparito okay da ni granny guys ang kwarta like corrupt man yun yung bayhana ni oy naon sa ning bayhana ni oy. Yaw. Like hashtag KNJS, like comment hashtag. Chares. OMG na lang talaga ha, like na para bang. Buguan sa bayot, oy. Kabalo siyang naayang bana dadto nga magawas-gawas man, abnormal jud kag kaliwat day. Tagumpay na sana naging bato pa like na OMG na talaga ti. Sayang nga oy, manglupad na unta ning mga abnormal diring galakaw-lakaw like na para bang. Ko pag anyar sa mo granny oy ara karon kamo day kanang inyong kabastos ha like na para bang is this Tagalog kamo bay gusto din mo mga kuan ta diri ha karon granny gawas kinsa may first place diri ti like kinsa man tay nakauna diri like asa ara bayot ali diri day asig katawa day kay nalupad karon na laos ka ng pultahan ron granny. Pag once na matawag no kay mo ngalan dapat mo ani ka diri sa center diri. Center ba ni diri? Basta diri day sa tubangan ako diri sa front. Granny batong bakal. Adza absentity like Day ali na day kay release na mag purpose day. Di ba day awa day ha basta mating release og purpose day. Muduol din duol siya bayot kiting release na mag purpose. Bayot ara day 5 kyaw. Congratulations. Isa ka sa akong napilian ako latahon. Abnormal. Yawa, dyan bayhana ni Uy. Say man yung bana, uy. Like, nabarap. Hala, die. Like, oh my gosh! Kasi, abnormal kang kaliwat. Dili man ikaw kung papansin ka ay. Like, hala, die. Which is, mamatay na yatch ko ba yun? It's just mabuhi na din itong mga abnormal. Papansin ko si Grandpa. Uy, like, na. Grandpa sig papansin grandpa kay dili man ikaw among tuyo diri day attention seeker kay kaday ay abnormalon ra ba kag kaliwat. Yawa ka yawa. Ayo lagi sig papansin kay kanang tuhod nimo napay bitlinon kanang tuhod nimo. Yawa asa mong bana. Granny stop. OMG like granny. Granny stop it.
Hala, naibala na to, day, hala. Granny! Granny! Char, uy. Granny, stop! Hala, walay bala diri, day. Hello? Ah! OMG, hashtag! Like, hala, yawa, ang yawi. Hala, ang yawi, day. Ang yawi! Karon kay papansin man ka, day, halit si ka. Ikaw kay papansin man ka. Hoy, Granny, alit diri, Granny, litsen ka. Ay, lagi pagpalabig papansin bayot. Saman, bakit mag-uban pa mo? Mag-uban pa mo sa imong bana. Abnormalon ka. Walis yang, hala, bali yang tiil, oy. Hala, tangtang yang tiil, hala. PWD na bayot. PWD na ni Day, hala, Day. Natangtang yang, hala. Sharog, di matangtang, hala, wala naman kay bala, like, OMG. Oh my gosh. Duha ka bala, Day, ni sok-sok sa kuan ni Granny. Hala, Granny, ka-hard ba ni mo, Granny, oy? Nganong hard man kay kaday? Kita pa sa to dira, Day, kung ano to ning, pick up na to ning kuan. Gasoline dapat ipang tapok na to diri sa ano. Dira, kaning picture niya ning photogenic man. Wala, yan man din ning bana. Kasana all na lang ba kay gibutang hihimo ang picture? Sana all, like OMG. Like mapapasana all na lang talaga tayo. Lahi ra jud ning mag-asawa, oy, like na para bang. Lahi ra kay mag-asawa, Day, kay like difference ra kay sila sa kuan. As in like OMG, like over naman sa difference. Sa may naa diri, Day. Sa may naa diri, Day, kalagot. May kwaon ako diri bayot. Will ko marag naa diri abnormal. Oh, Chares. Halati! Hoy, unya na mo mag-anyar. Should sa mag-anyar, Day, like OMG. Over naman sa anyar na para bang hindi nag-schedule. Over na ka, Granny, ha. Wala ka na buhong atong gihatag na kunin mo na kuan, Granny, 5 kyaw. Like niya anak, biya kunin mo din na marilisan ka, Day. Mo na maglaban-laban man imong bana, Day, bisag way labot. Muna ikopot, Granny, pag mangutang ka, Granny, ay pug sabas imong bana, Granny, para di pug ka mabuking, Granny. Tanawan imong nahitabo sa imo din na losyang ka, Day. Guwapa man ta ka sa una, Granny. Guwapa kay ka, Day. Guwapa ilamba. Guwapa na lang kay nag-dress biya, Day, asa ka na, Day, yung wow, bibi na bayot. Like, OMG, like, lami siya buhok, Day, kay mulapos yung anit. Yang buhok, Day, yung ay! Aray, yung bana, Granny. Imong bana, Granny, tabangi, Day. High blood, imong bana, Day, like, marag na kalagot na ko, Day. Like, adza, lami siya tiilo kay tupong. Katawa lang dira, cool kay na. Pwede palagi na ako na. Go lang, Day. I-carry mo lang yan. Sa may naadiri. Wala. Maot ki diri, Day. So, mang naog tabas. Let's go. Let's gonna be an again. Wala bala. Arabala, Day, na bala. Like, OMG, like, hello? Hala, murag naa siya diri, murag na-feel ko talaga. Like, OMG, like, sino bang mauuna dito? Murag padulong siya, Day. Lang, ha? Hala, murag padulong dito siya, Day, as in. Granny, ikaw ba yan? Atara, asa man to? Ikaw man din nabayot. Ningon, di ako ni mag-asa si Granny. Mauna, Day. Adza, Day, lami ka mayats, Day. Igangisi, like na para bang kumakain ng tai. Ikaw, maglaban-laban po kang abnormal lag ka. Ba't pag-uban mas imong bana, Day, kay mga abnormal man mo, Day. Wala ka. Adza, marag kinsay top. Si Granny or ikaw? Adza, marag si Grandpa may naburos. Sabi man ako si Granny. Granny, bayot man day ka, Granny. Oy, Diyos ko, bayot. Kagwapa na lang ba ni mo, Day, oy. Labi dyan ka ilamba, bayot. Like, is this Tagalog? Gwapa na lang jud, Day. Gwapa ilamba. So nakaadto naman to dira, no, which is ko ato natong kuan, Day. Kuan na to ang saman. Like kuan na to ang anong kuan, Day, ang ato ang mahiwagang shotgun. Ang mahiwagang shotgun. Like ang mahiwagang shotgun ay nasa ibaba. Ay, ibaba ba? Ay, charis. Ready ay. Ibaba gay no, ibaba bayot itaas man tong kuan, Day, naon
Ay! Charis. Hala, abnormal naman yan sila dira di ay. Which is masaka ko sa taas, kinakoy kwaon. Ano ba yung kukunin mo doon? Ikaw, Charis. Like, OMG, marag nararamdaman ko talaga na para bang, hello, anybody here? Okay, wala. Kitty, wala. Like, ala, bugo. Bayat, bugo. Is this Tagalog? Hala, okay, perfect. Okay mo, kat na taday. Yes. Diba? Like, usapin na adiriday. Ay! Anin ko ba yan na para bang? Wait lang. Basta na yung magandang nitong mga gamit dito, ti. Perfect best duct tape. Like duct tape. Hala, ang fuse di ay. Asang fuse? Marag naman ko sa piano. Feel ko marag na dito ang fuse sa piano. Like, let's... Naura na siya best. Hala, day na i-selecta bomba diri day. Hala, best. Like, mag-enjoy dyan ni si Lesin. Selecta bomba Persil. Adza! Granny! Like, OMG. Like, na para bang... Wait lang, marag na sila diri day. Pero feel ko na sila diri. Tagak to na to ni. Saan pagtagak? OMG, like, paano ba itagak? Chares. Like, day na, nangatulog man sila, day. Hala, ning mata na mga abnormal. Ay, nangatulog, uy. Nangatulog sila, day, like, OMG. OMG, Granny, mag-enjoy ka sana sa yung... Yawa! Bugo kay ka, best! Ay, nayat siya, day. Ay, grabe Grinch ang ko... Ay! Grabe Grinch ang ko, anday. Ang bomba kasi na ano si Granny. Nayat siya, day. Naabot siya ng ano, bomba. Bomba kills. Hala, best, gidugo ka, Granny? Oh my gosh! Like, OMG, Granny! Asa mong bana? Asa mong bana, Granny? Hala, abnormal, day. Kasi sayang lang ko diri, day. Hala, oy, diri na dyan ko ma-stranded. Like, OMG. Ay, diri na lang na, B. Yawa, day. Chares! Wala mo, day. Grandpa, hello? Hello, Grandpa, nasaan ka ba, ti? Magpakita ka. Like, OMG! Yawa, day, asa siya? Like, OMG! Like, OMG! Like, ah! Hindi ka na ano. Hindi ka na ng aking brilyante. OMG, Grandpa. Like, hindi ka na ng aking brilyante, Grandpa. OMG, like, apaka-hard mo naman. Like, Grandpa, stop eh. OMG, Granny! Like, long time no see. Hala! Hala, doy! Oh my gosh! Like, nararamdaman ko na ang mga babaeng ito na para bang mga aso. OMG, nakita ko ng babaeng yun. OMG! Like, ah! Go, Granny, dalinday! Normal, manikaliwat, yawa. Please. Ah! Yeah, Granny! Ah! Nag-exercise Tagalog! Okay, walang fuse. Oh my gosh! Like, nag-unsa ka dira, Granny? Like, oh my gosh! Dinakip ako ng mga pasneya. OMG, Granny! Like, Diba, like, nakasurvive rata as in. Like, grabe yung survive. Like, grabe yung survive natin ngayon na para bang... Hoy! Okay, let's gonna be cut. Halatay, unsa man na, day, unsaon ko man ang padlock key. Salamat na lang, day. Wa man din ayon ni magipanghatag day asam ning crowbar diri day. Ang crowbar best ang gipangita. Like, asang crowbar? Ay, kabalo ko asa na siyang anak.
Okay, so ilaban natin ni Day. Okay, so wala si Granny Day. As you can see, wala siya. So wala siya guys, which is okay, so dapat OMG! Like nagpa-piano si Granny guys, like over. Adzar, naman kay talent Granny. Si Granny naman hidden talent ti, like wala siya nagsaba-saba. Diba? Like hindi yung hidden talent like makaano, like na siya hidden talent na para bang ang ganda naman ng talent. Yawa lagi ka Granny ay, Granny attention seeker kay ka Granny ay, let's see lagi ka ay. Hala day, wala na ra ba ko'y bala day, hala day, no choice ka day, diretso ka. Yaw! Hindi man yung bana day, uy, let's say day, gisamot na ko day, like OMG day, like OMG gisapot ko sa iyang bana, like maglaban-laban iyang bana. Like oh my gosh. Gahilamos na kog dugo day, oh my gosh. Like na para bang mission failed tayo ngayon ti, like sige karon na dira day. So, let's go. Granny pakanasa na siya Granny kay I'm hungry na siya bes. Si Granny po na di magpauto, magpakaon dayon kay burikat man bayot, una day man na nimao kag ginamos ma'am kay ang baba ni grandpa day wala pa brush. Kani kay mga burikat pa ni mga bayhana diri ba tinangga puyo diri day. Hadang anong wala man mo kauban sa imong yatay po ka Granny ay ngano magyaya man ka Granny di ba kasi atisa Granny. Magyaya po like na para bang hindi ka naman so ano ti like parang hindi ka active. Karon pagkaday na imong bana. Imong bana na yacht. Abnormal man kagkaliwat. Sige. Yawa. No choice ta best unsa man. Like no choice jud ko day as in like na para bang huy. Wala na bala diri day like kung saon ko man day. Like OMG like naubos na day, ubos na. Hello Nakshi ko ti. Yung Nakshi ko ti. Na uy. Wala murag na abri na maguro ni. Wala pa doy. Tara. Okay. Dali adoy. Like na para bang Nakshi. Na para bang Nakshi niya yun. Wala day, unsaon ko man napagbomba sa imong anak ni Day na para bang wala na may bala diri day. Di dapat. So dapat ano lang tayo. Like isang shoot na lang yan ti. OMG mother. Mother Granny. Ayo paglaban-laban sa imong anak. Yawa lagi ka ay. Abnormal ka, hayang noon ka. Nganong ikaw man Granny na di dili man ikaw kung tuyo dira Granny, abnormal jud ka kaliwat Granny ay bisag unsaon ka Granny. Like anong naamang ka dira awan na dislocate noon ka no. Like OMG like wala na koy bala. Di wala na koy bala day let's sugas man ni day. Uy asa man ko mangitag bala ani day. Pang reload. Wa na day nahurot na sa iyang anak day. Ay dili kaning picture. Okay. Na koy way. Okay. Ang atong kuan ha katong picture which is yawa. Pisted day. Ay okay naman di koy kuan diri let's go. Diri ma'am, tabangan ta ka day para makatulog na ka day. Since nataytok man kabayo, tabangan ta ka dira day. OMG like na para ay. Gutay laban tay go. Gutay ipaglaban ang bana. Kirig lang. Hala nautin siya day, hala day. Nautin inyong mima. Inyong kera madre. Nautin yung kera madre ti like OMG. So atong kwaon diri kaning picture ba yun. Kuano to ning picture dai which is para makareload tag very heavy. Oh, chares. Na para bang lagad. Yawa day asa siya. Day Granny, ayo sa tawon. Day Granny, sakto na day like OMG.
Ayaw sa tawon granny ha, di sa mag-inigat karon granny, kigisapot ra ba ko granny kay na. Okay, okay. Dapat mag-drop tag anything. Sa matong kuan diri ti. Diri man dito. Taraday, araday i-place na to ng may wagang picture ba yun. Photogenic ba na siya bayot? Hala day, murag need yun na kukuan. Parang need ko ng ano. Ah! OMG. Ano ba yung need ko? Like, oh my gosh! Deva. Ay. Okay. Adza, gwapuhang grandpa diri, mura man jog balot. Mura jog kag balot bayot. Go pag anyar sa mo dira. Na uy, naa sila sa ukuan. Ay dapat silang duha diri. Hulugan nato yung bomba. Ay kani. Kani atong ihulog. Hulugan nato sila ani. Then bombahan din bayot. Namti padlaki dira day. Hala isa na lang atong bomba day. Hala day. Ay dagan pa kay tagi panghulog di ay. Kani caterpillars. Kani. Tara day dagan tagi panghulog diri day. Like OMG. Like OMG na lang talaga. Like sana all madami. Ay hala. Ayan. Nalaglag na ti. Dapat next ilaglag ito. Next ilaglag ito para kay granny. Wala asa namang mga hello day. Like hello. Nasa na ba ang mga e-abab dito? Ang mga e-abab na walang hugas. Hala. Hala over. Anyar na pod. Sakto na bayot kay malustred na si granny. Layawa. Over ha na para bang kinakatok. Kana kung ganahan ka na magtingog-tingog. Ayun. Hala gahi lagi sila ay. Sana all na lang jud. Tara, hello. Dapat duha mo sa imong bana bayot. Dapat magdungan mo sa imong bana as in. Asa man imong bana, dili magtulog-tulog bayot, Hoy, asa imong bana bayot, dapat duha mo mag-celebrate. Taga si grandpa day. Layo itagak OMG. Yawa ako Oh my gosh, like munti ka na malaglag. Hoy, granny, asa may imong bana diri granny, dapat magdungan mo sa imong bana day kay mag-celebrate biya mo day. Imong bana day sige lagi nagkatulog ay. Padako man siyang itlog oy, naunsa naman kaday. Go day, dapat magdungan mo sa imong bana as in like mag-celebrate mo ha kanang bonggang-bonggang celebration. Yawa lagi ning kuan ay na para bang. Hoy, day, bayhana kali diri na pa. Hala, uy, dapat magdungan mo, bes. Asay mong bana, sige lagi nagkatulog ay. Lamaro pod mo day no, kabalo pod mo day na para bang. Hala, day, marois lagi ka granny ay. Ano dili man mi pa ko nimong bana diri granny. Marois ka ha, asa man nimong bana diri day? Patuay mong bana diri day. Hala, day, napo kay utok day no, dila. Yang bana ba kasi hilig sige laga pa granny house na di man lang ano diri. Hoy, tabangin mong bana diri dap hala. Yawa na. Ha? Sa to day. Paspasan niya makadagan oy like na para bang wak-wak. OMG. Feel ko na diri ang bana. Tulog yang bana day uy. Ilabay ko ba ni diri na lang sa. Na mahadlok ko mo na og. Kimurag na diri ang mga abnormal.
Let's see. If I love it. Perfect. Dayon, pag na-replace na to ni Day. Hala, ang fuse may wala na ako diri. Hala, OMG, wala ang fuse. Wala ang fuse di ay. OMG, granny. Like, ang fuse. Asa? Ay, hala, nangabari siya, Day. Murag yung sulod siya diri. What are you doing, dira, grandpa? Yawa, Day. Stay, Day. Bayot! Hala, double kill, Day! OMG! Double kill mo, bayot. Double kill, bayot. Kaya mo na, di lagi avoid, hala, Day, hala, naigo yung capability mo na bayot. Di lagi mag-anyar-anyar, ma'am, kay oh my gosh, like, sakto na akong decision na mag-throw ko na itong kuan, kay, naman dito ang duwa ka abnormal, which is si granny, si grandpa. Like, OMG, Day, like, sakto na kaya akong decision, Day, na magbutang ko na ito, bayot. Like, wala akong pinagsisihan. Hala. Asang gas? Ang gasoline. The gasoline is now. Like, wala akong pinagsisihan na doon ako nag-ano. Like, OMG, like, wala akong pinagsisihan na doon ako nagtapon ng, kinemi. Like, bombaklat talaga, ti. Like, OMG, like, napapasabi talaga ako ng bombaklat talaga, ti. Like, OMG na lang talaga. Napamukuro ko isa kabala, diri. Ay, hindi. Hindi to dito, ti. Like, asa akong shotgun. Like, nasaan ang shotgun ni ganda? Ay, tara. Okay, so, magkonsata diri, no? Since sure ko ning mata naman to mga, wake up naman to mga princess, mga Disney princess, die. Sure ko din na, yung mata na to, die. Hello? Granny, pang mata na mo, granny, kaya na yung mga kuan diri, die. Like, is this Tagalog, like, mas satisfied, jud man ni bayot. Ay! Nagpa-granny house pa siya, bayot. Like, granny house lagi ni ma'am, like, wala may nagaingon na pang dalaga ni bayot. Kabalo mo kung pang, kabalo ko, day na pang granny rana, ma'am. Like, mga tigulang, you know, like, nakabalo naman dyan day na tigulang sila. As you can see, but granny, de, oops. Ano, yaw. Last day na naman ako, ne. Like, OMG, like, ayoko, ti. Like, OMG, like, ayoko, like, OMG, like, wag ka na dito. Like, granny, time's up sa granny, B. Like, granny, ayos sa granny kay na. Dahil parang may nararamdaman akong dito, ti. Pero ko wala na si granny. Wala na siya, dahil. Ay, arampius, hala, love it. Hala, marag, wala na ko ikuan ka. Hala, day, makatakas na ko, day! Like, mag-careful ko dapat. OMG, dapat mag-careful ko, doy. Okay. OMG, dapat mag-careful ko. Dapat i-take down sa nato ni sila. Dapat ma-take down ni sila, ti. Dapat, tang fuse tira, day. OMG, like tala, let's go. Dapat ma-take down sila. Like, OMG, dapat ma-take down sila, day. Like, dapat ma-take down na tong duha. Tara. Kaniki. Paspas kanimudagan, day. Like, si Grandpa ang next. Go. Your turn na, best. Yaw. Hala, day. Tabangin po, imong bana, day. O, nabangil, day. Hala, granny. Sagot ka na, granny. Kaon ra yung giapas, granny. Hala, granny. Wa man lang, gitabangan yung... Yaw. Pisti, day! Go. Ali, diri. Go. Kuy, ipadayon. Okay, fuse. Kailangan ko ang fuse. Like, OMG. Pag human ka, tanal ng shotgun. Shotgun na lang day atong kailangan. Like, OMG. Sad, saan na dayon? Miss, wala pa sila, day.
Fuse na lang, then shotgun kay para let's go. Like para let's go guys, like OMG. Okay, ang fuse asa ibutang. Diri ba? Like mahadlok lagi ko ay kay murag mataga ko. Ay hindi. Diyan muna. Diyan muna yan. Feel ko murag na si Granny. Kinabahan Akesh. Let's go. Wala di sila day. Yawa, nakitaan ko sa buang day. Go. Go. Like OMG. Kitaan ko sa buang bayot. Like OMG. Diba? Like go day pag anyar sa mo dira day like OMG ako ni bahala diri. Like ako ni bahala day sa mga ano ninyo day system like natagak ang picture frame niya, let's so gas. Kamaupod mo no. Na bayot kamaupod sila day. Like oh my gosh. Kamaupod si grandpa na nandito akong yawa ligid si Granny ay pilingon kay ka Granny. Granny, just ko di mabayot pilingon kay kada as in like OMG. Salig kay lami kag buhok halik naka-ribbon ka and naka-highlight. Salig kay lami kag buhok magin-ana na kanako Granny. Nakalimot ka Granny ako ra ga kuha na sa imong buhok day ha para mabuhi lang. Pero mura magwalay effect. Gibutangan ra bayan ako nagkuha na moksisilin kay para mag-heal na ang sugat. Ano ba yung sugat? Sanhi ng mga kuto bayot, kutoon na si Granny guys. Guys, kabalo ba mo guys na si Granny kutoon? Yawa na piano na puning abnormal oh. Granny wa may labot sa imong hidden talent Granny. Ang amo ala makatakas ko diri. Wait lang. Oh my gosh, like Granny sakto na Granny. No, uy day na siya day nag-atang day unsa man ni na wa mako kakuha guard diri day para tigbantay na ako day. Like OMG tay, like para bang na wala man ko nagkuha guard diri. Like hindi ako kumuha ng guard para pagmasdan ang aking mga ginagawa. Ano day murag na siya. No, day last day na lang biyan ako ni day last day na lang nako ni day. Dahil last day na lang na ako ni Dayha like 5 days na ni. Yawa, piste maning. Bakit ano mo ko sa abnormal day? Okay, pahawawan sa nato sila. Let's go. Hindi nakitaan ko sa abnormal day. Hala day, uy. Granny, pwede ka mo hawa, Granny. Piling gwapa ka ay. Ikaw na lagi si Atisa. Atisa na talo. Yawa mo si Granny, piling gwapa kay ba? Saon ko man imong buhok, Granny, kung maot kay kagnawong. Charis. Go. Aanhin ko yung buhok mo kung ang pangit mo naman. Ay. Pisti na dash. Yawa! Pisti! Animal! Yawa! Uy, ala 5 days naman di. Ala, oh my gosh, Lord. Open ako, mayatch na ko, guys. 5 days, 4 days pa man dito. OMG, halaga taki. Ang najud ko bayot as you can see. Yawa, dahi mag-purple na ko, dahi. Piste na, dahi. Piste, man yung mga tigulanga. Uy, nani-trigger akong... Piste, dyan yung mga tigulang dari ay. Yawa! Piste, dahi. Last day na lang biyan ako, dahi. Let's see. Piste na nang... Kuhaan na yung... Peste! Ano?
No, Lord. Charis, Lord, tabang. Last day na lang nako, day ka ng last day na lang ni mo, day. Pero aya pa matrigger ang mga abnormal, day. Abnormal ka, graniha, katawa lang dira, day. Leto, yawa. Piste, nag-unsa man ka dira, grane! Yawa, wala man ako giabrihan. Pieste, day, pildi lang sa taday, let's so gas. Oh my God! Pildi lang sa taday, let's see, uy, kato na shotgun na lang untay kulang, day. Abnormal, may sigarani, day, nag-unsa man siya dadto bayot, like, namurikat siya dadto, day.